Wala jud ko kasabutan ni Milap. Di na mamunong. Nano man na? Noon sa diwa ko kasabutan ni nasubraan pa niyo. Nakungkuhan. Abo sina ko nga na kayo kumatagbo gabi eh. Poor performance kayo ka. Naawa na Ibo ato naman. Di na mamunong. Ano sa ospital? Ayaw di ko na hospital lagi. Hindi mag-asa man ka. Wow ko kita nurse nga gwapa mo sa mo. Kaya na mauwa ka tayo gapa. Dire, dato sa ospital ta na. Di lagi. Mamay na sige. Mauwa lagi ka. Pasagdaan ka, matiwasan ka. Ay ta ni magsige na ko. No. Hospital lagi ta. Na Lagi. Ay, ko na ang imahan. Bakit nagsikin na? Okay, ambot ko. Nasubraan or Ano ko kasabutan? ang gumigabi, ikaw na anak kay baan niya. Umuoy, hindi na mahunong. Ay, nilapas siguro ka sa 50 rounds. Wala ka kaabot kay day. Amot, kanang hina mo. Ay, siya, natingalay ko na ani na. Dagdag ko hospital pa na. Di hospital lagi. Hindi mo ay, ayaw na lang sa ospital. Tinaamay ka nang namay albularyo di. Nigliko mo anak di ati. Liko mo anak na albularyo diha ka nang batignaw ang albularyo itom na anak. Oh, diha. Sige, amo na tambal siya, grapa pam. Amo ingon ako nga asang albular, ha? Sana albularyo nga batignaw. Ha. O sige, salamat ay hadatan kay sige matiwasan na ni mabiyudan ni kay ahat niya. Tala. Ambe ang Osaka bunga, Grace. Ambe. Ratay. Ayaw, di ba? Siguro ko. Mauna ni pay. O sa tunog ay nagampo mauna siguro ni. Nagampo ba ni karosyon? Ayo. Dayon. Nakita na kayo sa ako ang hunahuna nga naay magpatambal ako karon. Tay. Patambalan ako ang bana. Kuya Unsa man eh? Nanubraan or nakuha nga ba? Hindi naman mamunong. Kana simple ra kana. Di man siya magpadag ospital kay mauwaw ko siya sa mga gwapang nurse na namin nakatambang nga diri kuno. Dapat kana ing ana siya. Simple ra man ta na dian ta na kinahanglan ipaaris tambalanan. Imo ra man ta na sugat-sugaton pud ana. Sa puli gani sugat-sugaton na kana. Kinaan naman na dire. Kinaan naman dire aw. Atong tambalan. May problema na. Ambi. Tay. Duha. Tay. Kuya wag sakita anak tay uy. Ako sa ni yamyaman ha. Ako sa ni siyang yamyaman. Dapat ing anak yang forma. Otot sa milo, lapo sa mundo. Otot sa milo, lapo sa mundo. Asa na ning ipaspas. Simutan ko na. Bau tay. Hala. Kumat na oo niya. Wa. Nimang. Gonzaya mo tambal ni mo tay. Nimbalhin dire, nimbalhin. Ang Picasso aron dili na makatakod. Yak iyo. Ayaw di ba? Salamat. Bambatay. Iya sa akin naman. Ay gluhag. Wala na. Tay salamat sa kay. Makabirada jud inyong gabi. Unya na ko bayre ug maka-score na ka og ka 20. Oo kana amaw ni sakto gid. Imni birada. Ang tinuod nga mananambal dili ra ba na magpabayad. Dili. Kita salamat kayo tay. Ako ra sa Sumali. Tay. Ni ba ni mo tay. Ayaw